kadaguan sa Nationalist People's Coalition og si Davao City Mayor Rodrigo Duterte nagkita ni atong Lunes sa headquarters sa NPC sa Manila. Mato ni Representative Carlo Alexi Nograles nga extremely satisfied ang mga leaders sa NPC sa mga tubag ni Duterte sa iyang plataporma. Si Duterte mihisgot sa iyang krusada batok kriminalidad ug korupsyon ug ang paglimpyo sa Pilipinas sa mga problema sa una niyang unom kabuan sa palasyo. Apan sa gihisgutan mao ang apil sab sa gihisgutan mao ang advokasya ni Duterte sa federalismo. Ang NPC mo desisyon karong Pebrero 8 kung kinsa ang ilang suportahan sa eleksyon karong Mayo.